Mga piniriso sa Cebu City Jail, positibo sa HIV. Nagkadaghan ng nataptan sa sakit sa dakbayan sa Subo, umikan sa pag-inject sa ginarili nga drugas. Regional Office sa Department of Education niimbestigar na sa nahitabong sunod-sunod nga paghikog sa mga estudyante sa Daan Bantayan National High School. Tulog ka pulis sa Highway Patrol Group nga akusado sa pag-ambush nila ni Attorney Noel Archibalog mga kauban, dugay rang gitaktak sa serbisyo. Driver og tag-iya sa sakyanan nga gituhuang kakonsabo sa nagpusil sa inahan og anak sulod sa jeep ni pasahero, ipatawag sa kapulisan. Kapinsaw sa kamilyon nga drogas nasakmit sa kapulisan, apan suspect nakadagan. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Martes, pitsa 24 sa buwan sa Marso, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang mas sa iyong pagbalita, inubulan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Pasakaan og kasong pagpanulis ang 8 ka mga suspect na mibiktima sa usa ka financier sa casino. Kapulisan nagtuo nga sakop sa robbery group ang mga dinakpan, hilabi na nga gikan sila sa nagkadaiyang lugar sa nasod. Andrea Patanya, Sugin Limi. Pasakaan og sumbong karong hapon ng usa ka babae ug 7 ka lalaki nga suspect sa pagpanulis sud sa panimay sa Deco Home Subdivision sa Barangay Bangkal, Dakbayan sa Lapu-Lapu. 7 million pesos nga balor sa kwarta, kabtangan ug sakyanan ang nakawat. Kasong robbery ang ipasaka batok nila ni Gary Hailo, Kent Anthony Colango, Rodrigo Boyles, Richie Signar, Jericho John Francisco, Rudy Adaya, Christopher Vinya ug ang gitumbog sa biktima nga mastermind sa krimen na maoy ang kliyente sa financing business nga si Joy Chan. Laing kasong carnapping ang isang at usab, batok sa 7 ka mga lalaki. Suway namong gikuhaan og habig si Chan kung siya bagyod ang nagplano sa krimen, suma sa pamahayag sa biktima, apan nagtago ra gyud kini sa comfort room sa prisuhan ug di buot magpa-interview. Uyo na unta kini muluwat og extrajudicial confession ug miangkon sa krimen sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, apan kalit nga nausab ang una-una ni Chan. Yes. She was very cooperative sa initial na to nga investigation. Unsa man yung tatayahang willing na disclosing all this how the planning was made. Pero masabot na that as part of her right na muritak siya. Mato ni Lapu-Lapu City Director Police Senior Superintendent Armando Radok, dako ilang pagtuo nga sakop sa robbery group, ang 7 ka mga lalaking nasikop, hilabi na nga gikan sila sa nagkadaiyang lugar sa nasod. Taga Sincaba, Misamis Oriental, sila si Francisco, Signar ug Chan, samtang sila si Boyles, Colango ug Hailo, gikan sa mga lungsod sa Ubay, Mabini ug Garcia sa lalawigan sa Bohol. Ang imong pangutanan diya, nganong nakalink man sila? Ako dito di bago lang sa ila sa nagka-text lang ko, which is very unbelievable. Di na ito katuwa na. Medyo, one robbery group most likely, they exist like that. But as to how we will be able to discover it, mga galisod kita na. Mato di Radok, pahugtan pa nilang ilang seguridad sa mga financial establishments. Maki-coordinate sab sila sa kapulisan sa Bohol ug Misamis aron makakuha dugang background sa mga suspects. Pinaagi sa anti-cybercrime group, buot nilang masayran kinsa pa ilang contacts gikan sa ilang mga cellphones. Gimakak sa mga dinakpan nga sakop sila sa robbery group ug matud pa, igo na silang gi-contact sa usa ka gingan lag Jojo aron moanhi sa Sugbo. Tiksan mo Jojo mo kaya ang asawan Jojo iksuon mo sa asawa. Yeah, sige. Adto ra mig Cebu rin. Asa na pagabot na mo Cebu sugat mi niya. Pagabot na mo Cebu standby mig lads pag standby na mo lads mga pagabunta mga alas 5. Adto ra mig karkar gipatagar mi ni karkar abot ang sakyanan papuli mig drive. Naog ng tulo. Kami nagipidiretso. Wala man, wala ko balo. Ha? Wala ko balo baturan Jojo. Kisa man na si Jojo di ay. Amot tayo ga dala-dala mo. Unsa day sabot ninyo Jojo di ay? Wala ko na, masira man to ma'am. Sila na to. Wala man ko na ko sa layo.
149,000 pesos lang ang na-recover gikan sa 600,000 pesos cash nga nakawat. Nakuha sa bugbalik ang Montero nga sakyanan sa biktima, luxury bags, apan gipangita pa ang mga alahas, titulo sa yuta, gadgets ug 2 million post-dated checks nga nakuha. Mipahimangno ang kapulisan nga mahimong makiha ang gibaligyaan ni ini ubos sa anti-fencing law. Ang ato sa Pontiac, of course, before nga ilang dawaton na mga iprinda nga mga valuable items, mas labing ayaw yun ang ilahang sukit-sukiton as to the ownership sa butang nga iprinda. Andrea Patenia, News 5. Kahuyang sa security sa usa ka bingguhan ang hinungdan nga dali ra kini nga nabiktima sa pagpanulis. Ang mga suspect nakuha sa CCTV camera nga nakadala og 1.4 million pesos. King Perez, Suginlimi. Unom ka suspect mo gitanaw sa kapulisan sa Mandawi nga responsable sa pag-hold up sa 8E Bingo Club diha sa City Times Square, Barangay Tipolo. Armado ang maong mga tulisan nga nagdaog KG-9 automatic rifle. Ingon man tulo ka mga kalibre 45 nga mga pistola. Gipada na ngadto sa PNP Crime Lab ug Criminal Investigation and Detection Group 7 ang mga nakuhang CCTV footage aron ma-enhance pag-ila sa mga suspect. Because of the footages na nakuha, we are sure na may ma-identify ang mga perpetrators. Sa nakuhang CCTV footage, mga 1:36 sa hapon, nakasud na daan ang duha ka mga suspect ug nagpakaron ingnon nga moduwa sa Bingo Club. Sumala sa staff sa E-Bingo Club, alas 2 sa hapon pa sila mga bli. Laing pagduda sa kapulisan nga inside job ang nahitabo sa Bingo Club nga gipanag-iya sa mga Koreano. Kami sa pulis magtanaw sa mga reaction ba? Natural instinct sa tao kung may mga danger or threat. Makita man yung dito, di ba? So, nakusas pagduda based on the reaction of the people inside. Usa sa mga rekomendasyon sa Mandawi City Police Office mao nga pahugtan pa ang mga security measures sa mga establishmento diri sa City Times Square. Sanglit kay nasayran nga adunay mga gwardiya nga way lisensya. Sama na lang sa gwardya mismo sa gitulis nga establishmento kagahapon. Wasab mituman ang mga kasikbit nga establishmento sa City Ordinance nga nagmando pagbutang og CCTV cameras nga makatabang unta sa pagsulbad sa krimen. The person they said na employed as the security guard was in civilian attire without firearm, and he is not a licensed security guard. And he did not even know kung unsa nga agency siya. Gipaybaw ni Regional Special Operations Group Head Rex Derilo nga nakadawat sila og impormasyon nga nangabot diri sa Sugbo ang mga tulisan gikan sa Mindanao. Ipasusi sab ni Baldibrin ko na dunay koneksyon ang pagpanulis kagahapon sa 8 ka mga nadakpang tulisan nga mibiktima sa usa ka casino financier dito sa Lapu-Lapu. Di pa masiguro sa kapulisan kung sakop ba sila sa Ozamis Group o mga factions ni ini. That's why we keep on reminding the lower units, the intelligence units to continue monitoring this group ng Naaman and continue their case build-up as to the robbery incidents that took place. King Perez, News 5. Usa ka kananan sa Pope John Paul Avenue gilungkab. Ang problema kay walay kalibutan ang gwardya kinsa nagbantay at ubangan sa establishmento nga nadala na ang cashback sa iyang gibantayan nga establishmento. Mubalik si King Perez. Naalarma ang kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo dihang nadiskubrihan nga gilungkab ang branch of Flame It Burger dito sa Pope John Paul II Avenue. Ang gwardiya nga wapay buwan nag-duty sa Flame It Burger may nakabantay nga abli na ang backdoor sa establishmento sa dihang nag-roving siya alas 5 sa kadlawon. Wa siya makadungog og kasikas samtang nagbantay sa atubangang bahin sa kananan. Gilungkab ang mga lock sa pultahan ug giwaling ang CCTV camera sa nanglungkab. Susihon pa kung nakuha ba sa CCTV ang naong sa mga kawatan kay why monitor ang maong kahimanan. Wasay armas niya itong higayuna ang gwardya kay gipaayo pa kini. Nagtagtilaw daw pa ito siguro. Murag, pagbalik na ko pagkalasing ko, open naman siya. Duda sa sikyo nga mga sakop sa car wash sa establishmento silang luyo, adunay kalambigitan sa hitabo. Human kini nakalalis niya. Ako ganyan, ano masuko man ka na, di man ka magkita na ako ang ako mang area. Nagduda ka nga? Nagduda dyan ko na. Naman ko sila pasudlun ta, di taga outsider ang pasudlun ba.
Plano sa tag-iya nga ilisa na ang security agency nga Bronze Cross Security Agency human sa hitabo. Niining higayuna gikuhaan sa kapulisan og fingerprint sa mga empleyado. Well, just to make sure na because there are so many fingerprints all over. So just to cancel out their. Ikaupat na nga higayon nga nabiktima sa pagpangawat ang maong establisimento. Sa ikaduha og ikatulong higayon gikawat ang mga suga sa tumangang bahin sa establisimento. Nagmalampuso ng pagpanglungkab sa kawatan kay nadala nila ang cash box. Apan wa masayod ang mga nangawat nga wa di sulod ang sudlanan sa kwarta. We keep it somewhere because if na break in, for sure they'll go to the cash register or the locked drawer. King Perez, News 5. Ipatawag sa kapulisan ang driver ug tag-iya sa sakyanan nga nalambigit sa pagpusil sa 15 anyos nga batanon ug iyang inahan sulod sa usa ka jeep di pasahero sa Mandaue. Gituohan sa kapulisan nga ang mosunod nga katigayunan sa gipatay nga batanon ang motibo sa krimen. Madin Sabang, Suginlimi. Mato ni Mandaue City Police Director Petronelli Valdebrin, nasayran nila kung asa nahimutang ang puwa nga Nissan Patrol kinsa ka konsabo sa nagbisikleta nga mipusil sa inahan ug anak nga sulod sa jeep. Ipatawag sa kapulisan ang driver sa maong sakyanan. They will try their best na karong buntag ma-invite nila ang owner. Then possibly ma-identify na tong tao nga ni-disembark sa sakyanan. Patay ang 15 anyos nga si Kim Espina samtang samaran ang iyang inahan. Ang suspect nga sakay og bisikleta ug kakonsabo niini nga sakay sa puwa nga Nissan Patrol nakuha sa CCTV sa Mandaue City Traffic Enforcement Agency. Gituuhan nga adunay kalambigitan sa masunod nga katigayunan ang pagpatay sa minor de edad. Kuwang pa ang nahatag nga impormasyon sa inahan sa bata nga anaa pa sa kritikal nga kondisyon. Wala sa nga kung sagyod kay murag advice po siguro atong yung mga relatives nga ayaw sa pasultihon. Akong gipa-follow up kahapon pero di sa sila mo ko. Anyway, taga na to siya time kay of course dapat ng trauma na pa ng sakit sa lawas so maybe. Madin Sabang, News 5. Gisugdan sa DepEd Regional Office ang investigasyon sa sunod-sunod nga nahitabong paghikog sa mga estudyante sa Daan Bantayan National High School. Ang fact-finding team nga unang gipadala sa Provincial Office sa Department of Education mirekomendar sa formal nga investigasyon. Jinky Rosit, Suginlimi. Formal nga gisugdan sa Department of Education Provincial Office ang ilang investigasyon sa nahitabo nga sunod-sunod nga suicide sa mga estudyante sa Daan Bantayan National High School nga nahitabo usa ka semana na ang milabay. 5 ka mga personahe sa DepEd Legal Division ug ang head sa Principals Association mao'y mangu sa formal investigation nga himuon sud sa 5 ka adlaw. Base sa resulta sa fact-finding team, dunay igong basihan kung nganong angayan nga himuon ang mas lawom nga pakisusi sa hitabo. I think most probably ang katong teacher nga gi-alleged nga mao'y immediate cause for the suicide, and of course the teachers, the students nga tuangan. Ubos sa investigasyon ang maestra nga si Ginang Solon kinsa ginganlan sa grade 9 nga estudyante mo hinungdan siyang paghikog. Sa katapusang text sa naghikog nga estudyante, nagdumili si Mrs. Solon sa pagpirma sa iyang clearance. Apan padayon gyapon siyang makatudlo sa tunghaan gawas kun dunay preventive suspension nga ipahamtang batok niya. Sa informally informed nga she is planning to file a leave. So bisan pag on leave siya, subject gyapon siya for investigation. Sa mga ingon ining reklamo, katungdanan sa DepEd Regional Office ang pagdisiplina sa mga badlungon nga mga magtutudlo ug mopahamtang sa suspensyon kung mapamatud ang sad-an. Jinky Rosit, News 5. Nangandam ang LTFRB ug nagdumala sa bus terminals. Lakip na ang kapulisan sa pagdagsa sa mga tao karong Semana Santa. Andrea Patenya, Suginlimi. Mag-inspeksyon sa mga terminals ug sa kadalanan ang mga sakop sa LTFRB 7 kanong weekend aron pagsiguro nga dunay papeles ug maayo ang kondisyon sa mga bus. Giawhag sa taga LTFRB ang mga bus operators sa pagsecure daan sa ilang special permits alang sa additional nga rota karong Semana Santa. Katong mga interested parties also take note about this para dito magdali-dali. So kuha na kanang ug naay mga gusto mga special permits
So dapat kuan na gini kanang di gini ingon nga mas maayo kanang dili kayo picking ako pangayo para maanay ko ng ilang pagbiyahe. Gipahinumduman ang mga driver nga gidili ang overloading o overspeeding. Nangandam na usab ang mga bus terminals. Matod sa manager sa North Bus Terminal, Zosimo Humauas, nag-request na siya og dugang ang mga railings ug monoblock chairs alang sa daghan nga pasahero. Subay sa mas striktong inspeksyon nga ipatuman sa mga terminal sugod-sunod semana, mipahimangno na daan ang mga tagduma sa mga terminals kabahin sa mga butang nga hugot nga gidili sama sa mga hinagiban ilimnong makahubog og drogas. Makikitagbo usab si Humawa sa Mandaue City Police Office alang sa dugang nga seguridad, lakip na sa taga-PDEA alang sa K9 dogs. Nanawagan si Humawa sa Traffic Enforcement Agency sa Mandaue ug sa Cebu City Traffic Operations Management na ibalik ang rota sa 01K nga jeep. Ang 01K nga rota mutuyok pa nga sa Park Mall o sa Muagi atubangan sa North Bus Terminal. Kung mahimo tagaan og higayon ang mga 01K jeepneys kaya mao na naghakot sa atong pasahero kung Cebu City side didirect tungod mga sa rerouting wa na makahapit diri sa atong terminal, so maglakaw unta ang pasahero init kay andako nya na mga bata na kargamento more so kaning next week kay Holy Week samot na gyud problema nato kung wa tay himuon ana nga problema ha. Samtang sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, dobling seguridad ang ipatuman sa Lapu-Lapu City Police dungan sa pagmontar og Public Assistance Center sa mga resort sa Dakbayan nga dagsaunon sa Holy Week. And we are continuing idumol sa atong effort sa atong security measures, checkpoints, conduct of foot patrol. Andrea Patania, News 5. Kausaban sa panggobyerno dungan sa pag-resign ni Presidente Aquino ang gipangayo sa nagprotesta nga pundok. Ang pagmarcha sa kadalanan ilang gihimo sa ikaduhang buwan sa Mamasapano encounter. King Perez, Suginlimi. Sa ikaduhang buwan human sa Mamasapano encounter, padayong nanawagan ng mga walhong pundok sa Sugbo sa resignation ni Presidente Aquino. Alang kanilang resulta sa investigasyon sa Mamasapano encounter sa Senado ug PNP, igo na nga basihan sa pag-resign niini. Matod ni Bayan Central Visayas Chairman Jaime Paglinawan nga kinahanglan mapugnan ang lain pang mga kapalpakan ni Pinoy sa pagduma sa nasod. Di na may ganahan nga madungagan pini nga laing kapalpakan sa iyang administrasyon. Enough na o sakto na ang kapalpakan niya sa pagdala niya sa Lunita hostage crisis. Enough na ang kapalpakan niya sa pagdala niya sa mga sa Bagyong Yolanda nga until now padayon ang mga survivors nga nangayo og isgutanan ta kanang takuhan sa atong gobyerno. Apil sa mga may protesta ang transport group nga Piston. Kinsa may reklamo nga misaka pagbalik ang presyo sa diesel o gasolina samtang mikunhod ang plitihan. Ang koneksyon na rin tungod para namo karon sa sektor sa driver sa transportation labi na sa Piston. Nakita na mo nga ang kapalpakan ni Noynoy Aquino karon sa pagtubag ni mga isyu sa driver. Dili lang dito sa Mamasapano ang kapalpakan niya, kani dinhi mismo po sa among sektor, kini mga demanda og yango sa mga driver labi na sa oil deregulation law, padayon yung gipatuman ang oil deregulation law, padayon yung pagkulita ng 12% VAT sa matag litro sa lana. Ilang gisugyot ang usa ka transition council gikan sa nagkalain-laing sektor nga mapadagan sa nasod pulik ang Presidente Aquino. Kay matod nila, lakip ang sistema sa pagdumala sa nasod ang angayan nga usbon. Kung successful kining mong panawagan o doon nagipag-alsas katawhan nga gustong ipton si Noynoy Aquino pinaagi sa people power, di mi gusto nga succession no? O ang traditional politician ng gihapon ipuli. King Perez, News 5. Human sa tulog ka semana nga pagpatuman sa pag-decrease sa flag down rate sa mga taxi, duna gihapoy na dawat nga mga reklamo ang LTFRB. Apan dunay usay mga driver nga mipa hinumdum sa ilang mga pasahero nga minosan og 10 pesos ang ilang plete. Andrea Patenya, Suginlimi. Dugang 5 ka mga reklamo batok sa mga taxi drivers ang nadawat sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 7 gikan sa mga pasahero. Ang mga driver gireklamo sa pagdumili sa pagtuman sa 10 pesos nga provisional taxi flag down rate decrease nga gimando sa LTFRB. Hinuon nagkagamay na ang ilang mga dadawat nga reklamo karon, itandi sa unang semana nga implementasyon sa maong order. Kuan lang magsinabtan na lang, and then we'd like also to thank the
those who have really also complied with the rules. Kay as we said, ang ato gila ni pagserbisyo naman o magitay kung di mo gid maayo kig-away taw mga ang mag-away ng pasahero ng driver. I mean, we want to avoid that. Lakip sa mga gipasakaan og sumbong ang taxi driver nga si Joel Ramos, kinsa nasuko human paningli sa 10 pesos nga discount. Iyang gitiunan og gilabay ang sukli sa pasaherong si Dave Horca. Mato ni LTFRB 7 Legal Officer Attorney Edwin Antipuesto, kay sige ka-postpone ang hearing sa duha, padad-an nila karon og mando si Horca sa pagsumiti usa og affidavit sud sa tulo ka adlaw, usa nila i-reschedule ang ilang hearing. Amo na siya giginhanglan bago may maka-schedule og usab kay to prevent nga mausik ang atong scheduling kay wa pa written statement. So ato lang iwan atong complainant to submit their affidavits including that of their own witnesses. Apan kung dunay mga drivers nga madlungon, tuna say angay daygon hilabi na kung sila maoy unang mupahinumdum silang pasahero kabahin sa discount. Gani dunay usa ka Facebook user nga mi-post sa picture sa usa ka improvised signage ginama sa bond paper nga gi-post sa usa ka taxi driver tapad sa iyang metro nga nagpahinumdum sa 10 peso discount. Sa mga comments daghanang mipadayag sa ilang pagdaig sa maong taxi driver. Andrea Patenia, News 5. Gipang taktak na gikan sa serbisyo ang mga pulis nga sakop sa Highway Patrol Group kinsa mga akusado sa pag-ambush ni Attorney Noel Archival ug mga kauban. Jinky Rosit, Suginlimi. Mao kini ang special orders nga nadawat sa pamilyang Archival gikan sa Camp Crame nga nagpahibaw nga gitaktak na sa serbisyo ang tulo ka mga police officers sakop sa Highway Patrol Group 7 nga nalambigit sa kamatayon ni Attorney Noel Archival. Niadtong January pa niining tuiga, gidismiss sa serbisyo sila si Police Senior Superintendent Romualdo Iglesia, Police Senior Inspector Joselito Lerion ug PO1 Alex Bacani. Apan ang dismissal sa mga pulis na gumikan sa reklamo nga absence without official leave kun awol sa nag-inusarang survivor sa ambush nga si Paulo Cortez. Although ni hands off sila ani, it is also a welcome development kay for all intents and purposes kini si Iglesia, si Lerion ug si Bacani, civilian fugitives na ni sila. Ang pangulo sa Highway Patrol Group ug uban nga mga kadagkuan sa kapulisan gihulga nga pasakaan sa contempt of court tungod sa kapakyas nila sa pagpresentar sa tulo ka pulis sa korte nga gi-reassign sa Personnel Holding and Accounting Section sa PNP human sa ambush. Matud ni Villa Gonzalo, di na magamit sa mga akusado ang resources sa PNP. Naagay mo tabang pa nila for whatever capacity mo act as liaison or communicator, they will be charged as an accomplice or accessory as the case may be, or obstruction of justice. Sa ilang padayon nga pagtago-tago sa balaod, nakig-alayo na ang abogado sa Military Intelligence Group, National Intelligence Coordinating Agency, CIDG ug NBI. Although ang HPG, naako na sila tracking teams, ani nila, I doubt. Og tinuod man gito ilang gisulti, give us results within 5 days. Pero not counted na sila. Good as gisweet talk kami ani nila nga ni-appeal ko na sila pangita. Di may matuon nila. Jinky Rosit, News 5. 12 ka mga piniriso sa City Jail positibo sa HIV. Sumala sa City Health Department sa Dakbayan sa Sugbo, misaka ang gidaghanon sa nasakit sa HIV tungod sa pag-recycle sa syringe nga gigamit pag-inject sa drogas. Ray Pasaporte, Suginlimi. 12 sa kapin 2,000 ka preso sa Cebu City Jail ang nagpositibo sa HIV. Si Dr. Daisy Villa, pangu sa City Health Department nagkanayon nga kaduha matag simana nila giduaw ang mga piniriso aron dapatan sa antiretroviral nga hinatag gikan sa Department of Health. Dili pa nila masiguro kung sa sulod ra sa jail nakuha sa mga binilanggo ang HIV. Dili ta kasiguro kung asa gyud nila nakuha basta munay atong na kuan. So tinuod na nga I would like to confirm that we have also inmates here na HIV positive. So might be nakuha ni nila when they were still outside, no? Pagsulod diri, so nana sila ang sakit. So for now, we have a coordination with the Department of Health nga tagaan ni sila og antiretroviral drugs.
Nahibaw nila nga positibo sa HIV ang 12 ka piniriso. Human nila gihimo ang medical examination ni adtong tuig 2013. Wala gibutang sa isolation cell ang adunay HIV ug giipon ra gihapon sila sa ubang piniriso. Yeah. Nasa Republic Act 8504, no? Republic Act 8504 na we cannot divulge their name, they will not be isolated to avoid discrimination. Usually, we have to have a confidentiality to continue the confidentiality and privacy of those individuals affected. Pagkakaron, wala pa'y bisan usa nga adunay HIV nga natakbuyan sa AIDS. Base sa record sa City Health niadtong tuig 2013, miabot og 362 ang adunay HIV sa dakbayan sa Sugbo. Misa ka kini ngadto sa 400 ka kaso kun 20% sunod niadtong tuig 2014. Gikan niadtong tuig 1989 hangtod 2008. Daghan ang natakbuyan sa HIV, pinaagi sa pagkighilawas ug gamay lang pinaagi sa paggamit sa recycled nga sirens pag-inject sa drugas. Apan sugod sa tuig 2009, mas daghan ang natakdan tungod sa pag-inject og drugas kaysa pagkighilawas. The positive for HIV not only goes through that area but also in the whole city, even in mountain barangays we have. Gipahibaw usab ni Villa nga ipadayon nila ang pagpanghatag og libre nga sirens sa mga drug addicts bisan kun kini gisupak sa uban. Ray Pasaporte, News 5. Kapin usa ka milyon ka pesos nga balor sa shabu na sakmit sa kapulisan. Apan ang namaligya niini nga ilang gipangita nakaikyas sa gihimong raid. Leslie Camnade Vistil, Sugin Limi. Dinhi niining sulunon nga lugar sa City Umahayahay sa Dalan A. Lopez, Barangay Calamba, adunay nagpahipi nga big time drug pusher nga anaa sa watchlist sa kapulisan sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group. Giserve unta sa kapulisan sa Raidsot ang warrant of arrest batok kang Marilyn Mayang apan pakyas ang kapulisan kay nakaikyas kini. Sa ilang pagsud sa panimay, maunalay ilang naabdan kining bata-bata ni Mayang nga si Roy Adahar nga nagbahig sa mga pinutos nga shabu nga mukantidad sa kapin usa ka milyon ka pesos. Matod pa ni Inspector Joey Bicoy, Deputy Chief sa Raidsot, dinhi niinig bintana sa kwarto miagi si Mayang alang sa pag-ikyas. If you observe, ang iyang area, ang iyang balay is well secured. Wherein tulo ka stages ang iyang gate. Ang una kahoy, next is ang scene. And the third, mao ang steel gate. So approaching pa lang ta, definitely sunog na ta. Matod ni Bicoy, si Mayang anaa sa watchlist sa kapulisan nga matod pa nagkumprahan siyang shabu gikan sa mga binilanggo sa munting lupa. Kani siya dugay na siya nga nag-operate tungod ang iyang warrant of arrest nadakpan ni sa una 2010 pa. So continue santo datong na found out sa atong mga information nga siya nagtiner diri. Gimakak sa ilang nadakpan nga nalambigit siya sa pagpamaligya og drogas. Matod ni Roy Adahar, boy-boy lang siya ni Mayang. Kani pagpamaligya sa buhok? Sugot ka? Wala. Pagpamaligya sa buhok. Leslie Caminade Vistil, News 5. Taganda pong graduation karon na Attorney Georgia. So congratulations sa mga graduates no of 2015. Yes, that's right. Pagbantay mo kay grabe kayong init diya sa gawas. No? It is true. It's very, Naghiting-hiting. That's true. Makalabad og ulo. So let's keep drinking liquids and all. Sunblock. Bawkato ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kinisiglan ko. Dalang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!